What's up mga kaupaw? Oh. Nami karon diri sa ning lugar ni diri? Kasamira no. Kaway. Gikan mi nag-shoot unya naundang lagi mikan sa ulan. Grabe. Mao ni nagkatapok mi diri karon kay nagpasilong sa uwan, undang na. Shout out din ko diyan ni David Moon. Okay, shout out. Out. Shout out. Bravo oy. Shout out. Wala kay murag mga piso gipantog no. Grabe naman ni ato writer director mga gala. Nagdaas papel ni Gapuhan mo dire pre. Okay, shout out. Oh, shout out sa uwan. Hunong in town, palihog. Oh, Shout out. Hulong og hinay. Kusog uli. Shout out tanang Danawanon. Please subscribe Opaw Bin. yay! Shout out. Shout out sa taga Butumbang. Uwan kayo. Grabe nguwan. Okay, shout out. Shout out ko sa taga Tukuran sa barangay Kugon sa akong igsoon. Lugakit family. Sa akong pagumangkon si Gerard Lugakit nga gwapo. Shout out sa dahil ko diha no sa Kapakulan Tisa. Diha sa akong mga silingan. Maayong pagulan. O magpasalamat sa tagias balay. Nagdumaday si Dodge. Shout out. Oh, shout Dodge. Taga. Bro. Taga Basita. Oy. Oh. Shout out. Oy, sa Punta Prinsesa dia. Taga oy na Ay kalimte. Pag-vlog sa Upaw Bin. Ya sa Facebook, tinubrita bay. Pinoprihay tabay. Right, please share. Okay, shout out. Shout out! Oy, shout out sa kong langga, Mercedita sa Col, o diyan kaubanan diyan sa Vicente Soto. Ayaw mo pananaw kung dili mo pugson. Tanaw gid mo ha. Inyo ko gulingon. Honey, wanna day day, love you. Oh, shout out ko sa tanan taga Bonifacio. Sige tanaw, nagbilog tanaw. Sa tanang viewers sa Upavin. Shout out yun niya. Oh! Shout out ko sa kang tanan taga Primitiba, Kumpaon. Oh! Happy Pista, babot! Ibara ng ganan. Tama na inyong balbakuagan mo. Hi. Basta hi. Welcome ta ni Mga kabaw, nandito po tayo sa Hawanan. Naghanap tayo ng kasi maputik. Tingnan mo ang putik. Tignan mo mga Malapok eh. putik. Malapok eh. Malapok. So, medyo hindi tayo makagalaw ng maayos. Ayos. Baka Pero- mas light tayo at Baka may slide tayo at baka dakinas madakdak. So, ito po ang sitwasyon namin ngayon. Oh. Medyo maputik talaga dahil galing lang sa mayroong mayroong mayroon naman tayong pulutan na lagyan natin. ito, lagyan ng kamunggay. Mura lang yung mga manik dito. Pwede na kunin nyo. Walang Mahal ba ni? walang Kahit mahal, pero mura pa rin. pwede kunin yun eh. Parang walang may-ari na tag-iya. Sana yun, nagpunta. Nagpunta doon sa Sanggi. Kaway lami ning gawa. Okay. Smile. Last. Jump shot. Okay. Ay! Okay. Smile. Ay, video pis. Ngano mo guys? Mura magtaga Baguio. Okay, 1, 2, 3, smile. Tanaw sa Kuya Marvin. Tanaw sa mo. Waki ay, di na kinana magwaki. Waki niya mo daan. Yo, what's up? What's up, mga kaupaw? Okay na, maski lain ang panahon. Padayon gyapon ta sa ato ang paglingaw-lingaw. Uban sa mga grupo sa
Pinobre tabay. So mi sa Paubin. kuano, dunay bagyos binanaw art. Murag kuanang ato murag ka nang alis nga. Oh, alis nga mga kaupaw no. Mi kanan ni murag punong intaw mi. Ha? Pero bisan pa man Dayon lang mi. kadayong Japon. Ya, tara. Kita. Ubanay ko ninyo. Ubanay mi. Oh, Ay, plain na lagi ni. Katul. Lo.